Mao ni panghitabo sa akong birthday, mga idol. Labot si Migo Kulapo sa mua. Nakadumdum ka, amigo? Oh. Kamong bukid na mo. Na si Bay Ramon dire. Na di Bay Ramon na soda. Na dia. Na. Oy. Ah, Bay Ramon. Bay. To, nakato. Tagay, bay, tagay, bay. Ayan. Nakatong ko sa multicam, nasa ilo pa jogos. Sure di ay. Na. Babaw ka, gidok ka. Di Pila may mo giplite dis babaw? Ha? 50 ra mapingon diri, no. Oo. Oh. Pangan ganitong. Si kuangan. Singko. Nanday singko. Sure di oy. Wala na yaw. Ano ba ko kwarta? Na. Eh kung lamano nga to tong amigo. Birthday sa atong amigo. Birthday ba? So dire. Diba, Oo. Sus, ato mga amigo di atong tropa. Chay! Grabe. Ilo ko to. Bilaw ko. Ilo ko to nahanabol. Data. Wangan na kayo eh. Plite. Sus, Wangan gubot. tong di. Bay, gubot pa kaya mo nga, bay. Kaya mo pa ko kaluto, bay. Mao ni sitwasyon pag birthday na ko, mga idol. Ako pa mo niluto ani god pagikan ko nag duty. Kay ko ni duty ba pag-abot ako sa mua wala pa ko tulog, nangumpra ko, mga idol. Didto kog merkado. Unya pag-abot ni Bay Ramon, igo pa jud ko nakalakang ani nga ako ang nilatan, mga idol. Unya, mga idol, niabot nang gipamarnit na kong dragon. Amo na sugbaon ang dragon, mga idol. Si Migo Kulapo ang driver ana oy. Tara, uling ko. Eh, uling. Uy, kumay na kayo. Sus, ano to, kagamay. Luto, uling na. Kahoy. Oh, baka pag kahoy na. Dim-dim di ato, amigo. Bay, kinabot kami ko. Angang, nagsunod sa bata atong birthday. Ah. Ugmat. Ah, ari lang ka diri. Lapaon lang. Kaya naon sa... Ari lang ka diri, amigo, mag birthday, lapaon lang ka na mo. Birthday ni Ugma. Sa ugigil. Oh. Kailan ta diri? Oh, sige, ikay sugba ha. Grabe. Imo lagi nagsuloy mo sapatos nga kinakusgan mi ko. Kadira ganing daan ako katungo sa ugat kayo. Mura. Kalon wa kay ka mura kong dump truck. Oy, magsaging ra ba tayo ko, Ugma? Sakto kay na imong gida. Na. Ano kayo? Migo, ari dapit ari migo basig muuwan na kalit ba tuanan ba na diha? Dari dapit to. Lagi. Ari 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 ari. Dia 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 dia. Ya. Dia dia. Ya. Sa nagsingabot pa lang akong birthday, mga idol, nang hambog na si Migo Kulapo siya kung muluto sa akong birthday. Tuara, mga idol, sa paghaling pa lang daan, palpak na. Wa kahaling, mga idol, iduol na si Bay Ramon. Bisag unsan lang niyang idangilag, mga idol, pero wa gi si kahaling. Kung si Migo Kulapo sa likan, mga idol, mga pasmo kinang atong bisita. Way klaro ani Migo Kulapo, uy dugay jud kay siya nakahaling, sige lang sir laro yang mata. Giduol lang ni Bay Ramon kay nagsabot si Bay Ramon, murag palpak kini kayo atong amigo ba. Abi sa unsang putahiya basta sinugba ha. Pakita ba na bilid dia di mo dia. Ningon mo ka nga ikay tigluto na ko. Bye bye. Saktor na, okay na, madar na. Unya si Bay Ramon, mga idol, wala kasabot siyang gibati, iyan lang tabangan si Migo Kulapo. Kay nagsige siyang tanaw, wa magina mo siga, oy. Ang ani oy, bisag unsa lagi buhat sa to amigo, nagkuha na lang ng higutan na lang siguro niyang kayo, mga idol. Wa pa gid siya kahaling. Nadindi lang na siya kung sa iyang buhaton. O tanawan na lang gud ninyo, o giapungan lang na siya gud. Gitapangan na lang ang mananap, oy kawagi siya kahaling. Unya sa laing bahin, mga idol, ako'y nagluto aning nilatan. Nay nilataan ba? Gubot pa kay sa lukot, mga idol. Ako pag mo trabaho gyapon ani. Wa man ko ko'y pinalihog, mga idol. Kay pordoy mo kay mi mao ni siya ang dragon nga musog baon nun. Pero nakaluto na ko og humba, mga idol. Ako nang luto sa mga idol. Kain ani lang ta, mga idol, pero kay baw sa ta moluto og humba oy. Tanawa, mga idol, ah, gubot pa sa lukot. Naami sugbaonon nga mga ipan-ipan gagmay, mga idol. Lami man sa ganin ipan-ipan god. Mahal biyan ng kilo ipan-ipan, mga idol. Sinidoro, mga idol, libangil daan hadlok siya apil siya sa ratsada mahubog apil ba. Lain ra ba ni tirada nindo ha? Wala gidauba na nila. Wala si Arog dili mauro tato ara. Itabangan og dao, mga idol. Namungot kayo dugay kay nahaling ba. Kung natin putahin nilatan, mga idol, naa sa tay ginagmay, mga idol. Ato sa ding lutuon ng ginagmay, oy para dugay mahurot ang karni ba, ato gagmay-gagmayon. Mao tanan ginawag yung ginagmay ba kay para dugay mahurot anga oy. Uya si mama, mga idol, gigikan man siya sa bukid dito sa San Fernando. Pag abot niya, mga idol, itabang siya og ad sa kong mga lamas, idol. Para kuno dali mahuman ang trabaho ba, samtang ang tulo, mga idol, may nang paharay-haray diri sa gawas, mga idol. Nagtagay na sila samtang ilang gisog mahuman na. Gidauban sa mga mananap, dali ra kay ng loto ba. Unya, mga idol, para malingaw ni mga mananap sa gawas, mga idol, ato ning dad-on ang ato ang ipan-ipan sa gawas uban sa suka ba. Ato nang pakilahon ato nga mga amigo. Uy, para malingaw sad ba. Abti kay migo kulapo nakagunit sa kuan is bakit, mga idol, o napuno sa akong ipan-ipan. Kilaw, kilaw. Ari, ari, ari na. Unsa? Beramon, kilaw mo gud. Problema na. Unsa taon ay. Oh, dire. Kilaw ta, tirada. Bay mo ablihi. Ablihi bay mo. Sus, grabe ah. Oh. Isa sindota. Kalami ani bay oy. Are bigo. Pa. Basta lami ang kilawan na bay. Sus, sili. Ay, sili na gan bay. Parang di ka mahubog bay. Re, Unsa ni kani Sili. siya ngo? Kano na ano unsa mo kayo? Mura mo kag Apil sa pagpalit. Apil na pagpalit. Unsa ka daghan pa na oh. Sa kay bakit? Si Migo Kulapo, mga idol, ang utanaw makaon ba ko nung ulo, giingnan siya ni Doro nga apilas pagpalit. Anga oy. Tinuod mabitaw, mga idol, ugdang pa ng ulo gani. Dagko kay ulong uban, mga idol. Oy, nagkagulyang na sila napita, mga idol, kay lami man. Oh, ha, di ba nalingaw kay ilang mga baba, mga idol? Oh, busy na kay ilang baba, mga idol, potilingawa na di. Para dugay marintoy, mga idol, bagay sige man sila tagay ganina Red Horse, unya karon nagkulapo naman sila. Matumbag ini mga mananap gyud. Unya kay gilamian man sila, mga idol, ni hangyo si Bigo Kulapong iya kunong punan. Kana ba akong gidanga ba is bakit ba iya pa kunong punan, mga idol? Mukuha pa kuno siya kay porti kunong lami. Ah, bangil-bangil kuno bas kulapo ba para dugay marintoy. Ang aning mananapa oy, o porti okay ha kuno. Okay kayo kuno. Sus. Bay mon, okay kay mon. Wati ko okay ha. Puta gadang sili. Ala, kuwangan pa. Kuwangan pa bay mo. Nakuwangan siya sa sili. Nakuwangan. Ang Bakit pa? ana na mi kulapo ng sili gud. Ako sa nilutuan bay. Oh, biyaan sa tamo diha kay lutuon. Ayo-ayo mo diha ha. Di. Eh, murag upat talaga na puni puni puni. Puni ko pat. Puni puni. Bati maluto wan wan. Oh, nakuwangan na ko. Kilo tirada mo. Kilo sa dito amigo. Ayos. Lah. Mahurot amigo ha. Ah, noon sa to. Okay na. Sige, sige. Ah, ah, salamat. Oh. Unya simple ra kay nilutuan ang ipan-ipan, mga idol. Ah, mainitan na ni, mga idol, mamuha na ni. So simpre butangan na to ni ukuan ba kining kining. Carrots para popo gamay. Oy, simpre oy pardali ni malamian ni ba. Dali ra di maluto, mga idol, anga oy. Ay, naipit man. Ah, naipit. Ah. Isa ba, bay Ramon? Ay, ah. Ah. Dodoro, sweet to kinay. Sweet to kinay sa kalihukan. Unsa? Ipit kani ay, lami kani, ipit ani. Wa ko'y laing cooker, mga idol, ako ra gyud magluto-luto diri sa kuwang mga kuan ba. O na gikan pag gabi eh, duty ko gabi eh. Ya karon wa pa ko ito kay nagluto mo ko, mga idol. So unay, may nag-birthday, may nagluto. Ganina, mga idol, si Migo Kulapo nagaragara ang wala ko ni halang tong among kinilaw. Mao to nang request og sili. Tanaw na to musaril ba ni sa tong amigo be. Sikatan ka. Oy, iswag mangga. Oh. Ay, mahina naman kami, Goy. Ikaw. Oh. Oo. Oh. Gana na sila eh. Oh, ikaw na sabi ko. Pakita ko, Migo. Ay, lagi ko, wa lagi ko. Ay, sus. Na, wa lagi ko mana lagi ana. Ana, day. Kato din- Mangaon ta dito sa labangon imo ko da doon. Mangaon ta. Di man ko hinili. Ay, kato di nga. Wa lagi ko mana. Kato di kay premiuhan ka. O di lahat na ko nimo kay maluwat na ko ang luho na ko mo. Nakatingko ko eh. Kamusta na si Muluwa to? Oh. Ang hindi ilang pa na ko. Ilan sa mga ito? Pagsakto na si karga, mga idol, nagsyudaw na si Bigo Kulapo og si Bay Ramon. Grabe kidiki ni Bay Ramon oh. Asa mi kulapo di sa bakansyo. Ah, musigar bang mata man anak. Dili ko siya palupig sa tagaming niya, mga idol. Murang kada gid nga atong amigo. Iya ipakita ba nga taga Tisa ni siya, may musayaw ba. O shout out news taga Tisa, grabe may musayaw inyo atong pabato. Oh. Sus, iya ni ko kulapo oy, pakaayog sinayawan. Grabe oy, alala. Few minutes later. Ikan. Seryoso, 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 tara, tara. Ay, bang! Doon sama mo! Yo! Bye! Limbar-limbar na. Dati ka nagnaon mo ikaw eh. Ano na Nahimo naman yung mga zombie nga may ring. Experience lang, wamon sa. Experience. Experience. Tibay, tibay. Matira matibay ha, matira matibay ha. Oh, Migo. Matira matibay. Matira matibay, Migo. Migo. Pan, ah. Matira matibay ha. Sukol pa na din. Mura na ka. Migo. Sukol. Sukol, sukol. Sukol ko. Patawa na may mo doon. Sukol ko. Sukol. Mayan lang kagawa kining patintiro. So, gamay mo mo. Patintiro. Sukol ko. Tuo na may musipon, Baymon. Baymon, action magtuo mo si Wala kumo, hugot ka kay kumo ra de. Baymon. La la la. Kumo, grabe pa ko kumo eh. Baymon. Action magtuo mo si Mo ni tiwilahan ni hubog na sa tuo ni si Pono. Wala na, wala na, wala kong migo na to. Daw na. Wala. Gumaya ni, gumaya ni existensya. Ha? Wala. Gamay kami lagi tulog. Sadya. Sadya ko matakito kanina. Uy, uy. Tinawag ka. Uy. Wala. Ni os-os na. Wala na. Wala na, wala na. Basta. Ato si Meramon. Meramon na lang ito si. Wala na. Ay, may Ramon, nabuhay ba? Aron si Manoy Chris TV dili sa magpakansi, mukanta sa digayon ning mananap oy. Mukanta ba? Tanawa ha. Nikanta siya og "Mahulog Kuno". Nya tulungan mo ako. Wa magsaril, mga idol. Tinuod yun. Nahulog si Migo Kulapo. Tulungan ninyo ay. Tanawa ha, tanawa, tanawa, tanawa. Ubangon man idol, ubangon man ni siya. Tanawa ninyo ha. Tanawa ha. Ay mo pamilok ha. Wah, ay wala. Wah, suara, suarang mananap. Anga, oy. Nga ay.